Gawa sa kasubo nga gibati karon, naglibog usab ang mga kabanay sa mga nakala sa trahedya sa Iloilo kung asa mukuha og salapi sa pagpalubong kanila. Lain nilang kabalaka karon mo ang dangatan sa kaugmaon sa ilang mga anak. Ani ang report. Wala masayod si Marceliana Hanson sa iyang buhaton inigabot sa lawas sa iyang bana ug kamanghurang anak. Daw dili pa siya makaako pagsudong sa ilang mga patayng lawas kay buhi pa man sila dihang mibiya sa ilang Pinoyanan. Ikaw nga nung man ka sugat? Di mo samsugot akong anak kay madlok masasag unsay may tabo na ko dito ba. Nya daga na sa kuno ko ang kuanon. Subo man apan nagpakalig-on si Marceliana alang sa lain pa niyang mga anak. Na problema siya karon kung asa mo kuha og kwarta nga magamit sa adlaw-adlaw. Gani sa minteryo lang gipangayuan na sila og tag 12,000 pesos ang usa. Nanghinaon sila nga matabangan sa pagpahiluna sa lawas sa mga mahal sa kinabuhi. Hinahinayon kuan kay mao man gihapon. Kuan di na man gihapon mabalik. Sa tumahimo mo panla naman jud. Hangno niya kang Mayor Edgardo Labilla nga unta matabangan siya sa pagpaeskwela sa iyang mga anak. Gusto ta ko nga kadamguhon ko ba kan may istorya min duha ba kuan. Man sa ako ra mga anak, sa ako ra mga anak napakuan sila. Wala ra gipanggak ko sira. Yang mga anak na alipayon kuno sila. Sa Barangay James Ermita, hayaon ang mga patayng lawas, apil na ang mga miyembro sa pamilyang Bagyo ug Hanson. Giandam na nila alang sa pag-abot sa mga minatay karong adlaw. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.